Ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa gumsum sa matag hipla, mao nga sinina, kisla puti, ug hubog pa sa kamot. Ang puti ito, ang puti ito, ang puti ito. Pride Bar Blue with power whitener, dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class quality. Ito ang TXDR 981 sa Dicolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay. Ani ano sab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Okay, imo katingala nga magbinag-o taron sa atong tulumanon. Og mupadayon gihapon ta sa atong ato nang nasubdan sa dugay na kaayong panahon dinhi sa maong istasyon, no? Mag-auban gihapon nato dinhi ang atong mga kasamang radioman sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, ug usab si kasamang radioman Tax Ilumba. Sa gawas, mao gihapon si kasamang radioman Rinaldo Cuenca, ugusab si kasamang radioman Kion Nilubaring. Atong pasiunang patimbaya sa gihapon, no, sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radioman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radioman. Sige po na kumuingon, mayong adlaw sa Ginoo, kanatong tanan. Okay, mudiritso tano. By the way, wabi ata magkalimot ni apata sa atong panahon diin. Amot o paingon na ba di matapos? Ang atong kumbating suliran, no? Dili lang diri sa atong dapit, sa atong nasud nga Pilipinas. Problema yun sa tipo kalibutan nga gani dunay nagtawag ani nga di lang ko mo hingalan kay medyo grabe kayo nga termino nga very negatibo kayo yun ang igadulot o nahimong sangputan ni ining atong hingalan na lang, no, ining coronavirus. Okay, sa ato nang na isgutan, bago pa diring din kana ni atake, no, sa atong dapit, ato lang nauna-o ni siya nga dunay ipasabot ang Ginooan. Dunay a sort of wake up call nato. O dili naman yun na ika tingala ng mga dili maayo nga mga panghitabo kay sukad pa ni adto naa namang yun na ubos sa pagtugot sa Dios. At ulang unahon-naon nga kanagaling existence sa yawa, kanang pagka na ang yawa pwede makalimbong nato, di ba? Kana nahitabo na tungod kay dunay pagtugot ang Dios. Gani kaganina naminaw ko sa tulumanon sa atong mga igsuong dili Katoliko. Gani kasagaran nila gikan rapod sa Katoliko. Nakadungog ko ana nga ila po nang gihisgutan pinagi sa ilang preacher nga ang yawa gitugtan lang siya sa Dios. Pero ato lang ipahinumdum nga dili tanang himuon sa yawa tugtan siya sa Dios. Sa atong nahibawan, ang dili lang yun mahimo sa yawa, kana lang magbuot siya ba? Siya mo yung magbuot
sa atong pilion nga desisyon. Nga pananglit, kung ikaw Kristohanon, ikaw magtutuo, imong gipili ang Dios nga siya mo'y imong gipalabi, nagbuhat ka og maayo, tungod kay nahigugma ka sa Dios, tungod pod sa grasya nga naani mo, nga nitubag ka, ang yawa dili ka pugong kung pilion nimo ang Dios. Mao nga ubay-ubay pod ang simbahan naka ubay-ubay pod silang nga deklara gyud universally nga mga balaang tao o mga santos. O sama ni San Lorenzo, San Vicente atong patron diri sa Dipolog. O mao na mga ebidensya nato nga ang yawa dili ka pugong kung ang atong pilion sa atong kinabuhi ang Dios. Ang mahimo lang sa yawa kanang musulay siya og kuan ato panglimbong. Oh, pero dili kapugong ang yawa kung kitang mga tao pilion ato ang Dios, dili siya may atong pilion. Di ba? Unya sa tubag pod nga kung nganong gitugtan man pod sa Dios ang yawa. Okay. Now atong sayron og unsay plano? Unsay plano? Unsay plano sa Dios nato? Unsay iyang plano sa paghimo niya sa kalibutan? Ug unsay iyang plano nato ng mga tao? Sa atong nahibaw-an, ang unang gisulayan, by the way, no, atong pahinumdum na lang gud sa tanan, kining tanan gud diri gud sa kalibutan, no? Mga pagsulay ra ni. Di ba? Pero ang unang gisulayan gud sa Dios, dili kitang mga tao. Ang iyang gisulayan pag-una, ang unang gihimo niya kay nauna man ang anghel kay ang tao, di ba? Unang gihimo sa Dios ang anghel kay sa tao. Ang unang gihimo sa Dios, but pasabot kali nako kanang ang mga anghel, wa nako kahibalo og unsa pay nauna pa na, basta kung ikumpara nato ang tao og ang anghel, kinsay una ana gihimo sa Dios? Ako moingon nga anghel yon, di ba? Sa dihang gihimo sa Dios ang mga anghel, iya dahil yung gisulayan. Kabahin man na sa iyang plano. Unya, ang pagsulay sa Dios nga to sa mga anghel, no? Ingunani ang nahitabo. Human sa maong pagsulay, ang tanang mga anghel nga nangahulog, hulog na gito sila. Hangtod sa hangtod. But pasabot, kadtong ni uban ni Lucifer, sa pag-rebuild sa Dios, ni sana pa, pagpili nila nga musimang, okay, wala na mo padayon sa pagkigunong, pagpakigunong sa ilang creator nga mao ang Dios, ang magbubuhat sa tanan, di ba, ang nanguna sa pag-rebuild, mao man tong gani, dako po kaayo granggo sa mga anghel. O, si Lucifer, di ba? Oh, siya mo'y nanguna sa pag-rebuild. Unya, gibana-bana nga doon na po siya'y nadala o na-convince sa iyang pag-rebuild, ba? Mga one-third of the angels ang iyang nadala sa pag-rebuild sa Diyos. Di ba? Unya, pagkahulog nila, nahimo silang mga daotan. Oh, mga bad angels. Di ba? Unya, dili na gyud sila mahimong matarong pang-anghel. Di ba? Wa tay mahimo ana kay mo magyud na ang realidad. But pasabot, pagkahulog sa mga fallen angels, pinanguluhan ni Lucifer, hulog na gyud to sila hangtod sa hangtod. But pasabot, kay naman ko'y mangutana nga, Veritas, kitang tao, kung masayop ta, mahimutang mga kasasala, naapamanday panahon nga magbag-o. Oh, tinood, kitang tao, kung makasala ta, mahulog ta, doon na patay chance nga magbago. Pero ang mga anghel nga nahulog, wala na yun sila chance nga mahimong matarong nga anghel. Kadtong nangahulog, hulog na yun sila hangtod sa hangtod. Moro na'y kalainan. Siguro makahuna-huna ta nga, mao siguro nga, pag human yun o pagsulay sa Dios sa mga anghel nga iyang gihimo, katong nangahulog-hulog naman yun,
Mao nang sirihang gihimo niya ang tao, wala na niya gipareha sa anghel. Di ba? Ganon. Kay ang anghel, nga nang hulog, hulog naman yun hangtod sa hangtod. Wa naman yun chance nga mahimong butan. Di ba? Wa po siguro eh. Pagtuo nga nagamit sa Biblia ni ingon nga nagtudlo nga si Lucifer na himong butan. Di ba? Huwag ka ng mga bad angels. Wala na, wa ako kadungog. Wa po ko ka... Ang ba ito kamo nakahibalo? Ako'y nasairan nga dunay nanudlo nga dunay anghel nga daotan kanhi o niya na himong matarong. Wa ko kadungog ana. Di ba? Kita rang tao. Nga dunay nahimong daotan na to pero nabag-o, di ba? Oh, mao na atong mahuna-huna nga mao di ay nga ang Dios sa dihang gibuhat niya ang tao, wala na niya gipareha sa anghel. Kay ang anghel human masulay, human mga hulog, hulog naman hangtod sa hangtod. Di ba? Si Lucifer nga nahimong yawa, nahimong daotan, daotan naman gyud hangtod sa hangtod. Di ba? Oh. Mauna nga ang Diyos sa paghimo niya nato, kitang tao, wala gyud nagipareha sa anghel. Ano man, ang tao nga iyang gibuhat kung masipyat, makasala, mahulog, naapay chance nga mabago. Moro na ibintaha yun na to, di ba nga mga tao? Okay. Nakaroon, sa miaging Domingo atong nahisgutan ang simbahan diin, asa man yun ta magkasalig sa simbahan. Kaya ato naman yung naisgutan nga, kung maghisgot o pagpadagan sa simbahan o gingherian sa Diyos din sa yuta, kung maghisgot gani o tawhanong galamhan, oh, di ba? Kung isalig lang sa Diyos ang pagpadagan sa iyang gingherian din sa yuta, ang pagpanudlo, kung isalig lang sa Diyos sa tawhanong galamhan aning mga tao nga iyang gisugo, nga niadto una, mga patriarka, propeta, o diba, sa daang kasabutan, pero sa bagong kasabutan, gipaagi yun sa iyang bugtong anak, nga si Kristo, diba naman na si Hebrohanon 3 ba na, o 1. Nga sa unang kasabutan, ang Diyos nakig-istorya, pinaaki sa mga propeta. Pero sa kaulahi ay mga adlaw, kung last days, siya nakig-istorya o nagpadayag. Okay, pinaagi na yun sa iyang bugtong anak. Ang atong Ginoong Hesukristo. Di ba? Unya, ang atong Ginoong Hesukristo, nagtudlo po og mga gipiyala niya sa pagpanudlo. Kaya dili man po siya magdugay kung diri sa kalibutan. Human mahimo niya ang iyang misyon, ang iya naman na yung gipili ng mga apostoles, iyang gisugo sa pagpadayon sa iyang misyon, sa pagpadayag sa kabubuton sa Diyos. Di ba? So, mao mga apostoles. Unya, ang mga apostoles, naghatag po og authority sa ilang mga sumusunod, kay ang ilang katungdanan kung mabakanti, doon na may mupuli. Kung atong basahon ang buhat 1:20, di ba? Katong nabakanting katungdanan ni Judas, kay naghikog man to si Judas, no? Usa sa mga apostol. Okay, naghikog man to siya. Dayon, si Pedro, nga gitugyanan sa mga yawi sa gingherian sa langit, maagay may pahinumdom og nanguna sa pagpili kinsay mo puli sa iyang katungdanan. Naanaman na sa buhat 1:20. Oh. Nga ang katungdanan ni Judas na bakante, oh, kinahanglan doon ay mo puli. Sa King James Version, ang termino nga gigamit, and his bishopric let another take. But po sabot, ikato si Judas, apostol man to, di ba? Oh, disipulo sa atong Ginoo na himong apostol, dahil nabakanti ang iyang katungdanan, niingon si Pedro nga, nga dunay muhulip,
Kunya iya pagali nang gikutlo sa daang kasabutan. Kay kung atong tun-an ang Biblia, naa man as daang kasabutan gisgutan nga kanang katungdanan mabakanti dunay mapuli. Oo. So mao na. So mao tong si Pedro mo'y nanguna sa pagpili. Kung ngano nga si Pedro mo'y nanguna sa pagpili nga dunay muhulip sa katungdanan ni Judas, tungod kay siya may gitugyanan sa mga yawi sa ginghirian. Nga sa atong pagtuon ni adto pa, nagsimbolo sa iyang pagka prime minister. Kanang tinugyanan sa yawi sa ginghirian. Kay ang naghawid gyud anang yawi, kanang yawi gud simbolo man na sa authority sa pagmando. Basahara gud ninyo ang Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 7 nga ang gipasabot ana naghawid sa yawi dayon gihinganlan og balaan o santo, di ba? Niya ang gipasabot ana si Jesus Christ nga naghawid sa yawi. Oh, dayon kana laging katungdanan gahawid sa yawi tawgon na og balaan o santo, di ba? Unya kay ang gitugyanan ni Kristo ana nga yawi kana nga authority sa pagkapangulo o pagmando sa ginghirian si Pedro man. Mao na nga ang Katoliko moingon nga si Pedro maoy unang gihimong prime minister. Siya man ang prime minister, leader, di ba? O executive minister. Mao nang sa dihang nakabalo na ko, dili day angay tuhuan yun ang moingon ang uban nga laing tao maoy gipili ni Kristo, wala, no? Kung tanaw na to sa Biblia, among the 12 apostles, si Pedro gyud maoy iyang gihimong prime minister. Pwede po nato tawgon og presidente. Presidente sa gingharian sa Diyos Dirisyuta. Di ba? So, ang unang gipili ni Kristo nga mahimong presidente o leader, daghan ng title ana kung atong ayuhon og tuon yun ng Biblia og history. Di ba? Sa Biblia, gipasabot lang ni Kristo nga kana siya tugyanan og Yahweh. Nya mabasa na sa Mateo 16:19 si Pedro na, no? Timanay biya, no? Nga sa pagtugyan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingherian ngadto ni Pedro, naa ang ubang mga tinun-an dito, presente. Nya nganong si Pedro raman mo'y gitugyanan. Kay lagi sa ato nang naisgutan tungod kay niatong higayuna nagpahibalo na si Kristong daan, kinsay mo mangulo kung wala na siya diris kalibutan. But ipasabot, nagtukod na, nagpahibalo na si Kristo og katungdanan nga maunay atong tuhuan diha ta makighiusa sa maong katungdanan. So, sa maong pagmando, ana. So, sa dihang gi-announce na ni Kristo nga magtukod sa gingharian nga dili na malumpag, no? Mateo 16:18, sa dihang giingnan niya si Pedro, si ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia o gingharian sa Dios. Pwede po na tawagon og grupo o sa mga tao o katilingban sa mga tao nga gipili. So muna nga naay termino nga mabasa po nato sa episodes ano 1 Pedro 2 ni biba to nga mga piniling katawhan. Muna nga dun na po'y grupo ron nga bisan awahina na tukod adto lang 1957 hinganlan po nilag pinili nga katawhan o piniling nasod. Pero ang tinuod yun nga pinili o piniling katawhan kanto ra pong gitukod ni Kristo o gisugdan niya ni atong unang siglo. Okay, si Kristo nagtukod og new set sa mga pinili o bagong gingharian sa Dios, gingharian nga pang tibuo kalibutan na gyud kay katong sa karaan pang Hudeyo raman to, di ba? Katong tinuhoan sa daang kasabutan, shadow pa to. Naay katumanan ato nga moabot sa bagong kasabutan nga dili lang para sa mga Hudeyo kunduli para sa tanan. Muna gitawag og universal sa Greek Katolikos o Catholic. O bitaw nga
ubay-ubay na po nga mga dili katulik ko nga mo dawat anak mo agree na to nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo Catholic. O di ba universal? Pero dili lang sila mutuo aning ato aba nga. Kaning ato agod Roman Catholic. Mutuo kuno sila nga ang iglesia gyud nga gitukod ni Kristo Catholic. But pasabot universal. Pero dili sila mutuo nga Roman Catholic. Okay. Now, kung atong tunan pod ang history gud ana, kanang Catholic nga iglesia ni Kristo sa Biblia o iglesia ng Diyos o iglesia sa Diyos, nahimo ng Roman Catholic. Nganong nahimo man ng Roman Catholic, kay gipunan man ang description ni atong, kung ako malimot, 1545 at the Council of Trent, gipunan og Roman. Unsa may but pasabot ana nganong gipunan siya description nga Roman. Ang buti pasabot ana nga ang tinuod nga Catholic kadtong nagsugod sa Jerusalem nga naabot sa Roma og ang Roma na po nahimong sentro. But pasabot ang sentro naana sa Roma kay ang holder of the keys of the kingdom buti pasabot ang prime minister naa man diha sa Roma. Muna siya. Kay ang mga pundok gud nato ro na may sentro, di ba? Unsa may sentro sa kanang iglesia ni Kristo ni Felix Manalo? Ang ilang sentro diri sa Pilipinas. Nganong naaman sa Pilipinas kay diri man puna nagsugod. Ang Seventh Day Adventist sa akong obserbasyon, ang ilang yung sentro tuas Amerika kay dito puna nagsugod. Dito man sugdi ni Ellen White. Muna nga ang ilang pangkalahatang pamamahala na po dito. Di ba? Oh. So, atong mahibawaan nga, ang usa gani ka grupo o asa nagsugod, malagmit, tuwa po dito ang sentro. Di ba? Kanang inyong mga grupo, ipangutana na, asa man ang inyong sentro? Di ba? Lagmit, ang tubag yun, ana, kung asa gasugod, na po dito ang sentro. Di ba? Oh. Kanya, kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo, o iglesia sa Diyos nga iyang gitukod, dito man nagsugod sa Jerusalem, sa ato pa, dapat dito po ang sentro. O niya, kay gitagna man eh, gipasabot man eh sa tagna, gihulagway sa umaabot ya sa Mateo 21:43 nga ibalhin sa laing lugar. O niya, kung ayoho na to tuon ang Biblia, unsa mang dapita nga giparadel sa Rome, giparallel sa Roma. Kay di ba ang Jerusalem magid ang kuan ang nagsugod ang iglesia og ginhirian ni Kristo. Di ba? Niya unsa mang dapita nga giparallel anang Jerusalem. No na sa buhat 23:11 kadtong giingnan si Pablo ni Kristo nga Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Di ba? Pagpamatuod usab sa Roma. So, kung ato ngayuhog tuon ang dagan sa kasaysayan yun sa iglesia, nga gitukod ni Kristo, Roma maoy gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro nga unta Jerusalem. Di ba? Ngano kaha nga Roma? Oh. Kay ngano ang gingharian gud ni Kristo kahayag, di ba? Kahayag. Kahayag sa tibuok kalibutan. Mu-transform sa mga lugar nga pagado nga himuong Kristiyano. Unya niadtong higayon na gud ang giilang nga pinakapagano gyud kaayo, grabe kaayo nga gipangunahan og mga emperador pagano, ang Roma man. So mao na nga nahunahunaan sa Ginoong nga didto gyud sa maong lugar ibalhin ang sentro. Di ba? Di ba? So mao na ang unahunaan sa Ginoo nga didto gyud ibalhin ang sentro sa iglesia sa mga lugar diin baga ilado kayo sa pagkapagano. Di ba? Oh. Basahan ninyo, buhat 23:11, diha gipasabot sa Ginoo nga Roma mao'y balhinan sa sentro. Kunya, kung tanaon ng history, nabalhin man gyud na sa Roma ng sentro sa iglesia. Mauna nga, pag tanaw po sa mga obispo, uy, daghan naman magamit-gamit anang description ng universal o Catholic. Daghan naman magamit-gamit ana, maunang napugos ang simbahan, gipunan og laing description ng Roman. But pasabot, ang matuod nga Catholic, Roma na ang sentro. Unya, mangutana siguro mo,
Na ba'y mabasa sa Biblia nga magbutang og description? O palatandaan? Naa. Jeremias Kapitulo 31, Versikulo 21. Basahan ninyo. Jeremias 31, 21. Nga, aron gali ta makailagyod sa tinuod, butangan yung description. Mauna, niadtong 1545 sa Konsilyo sa Trento, gipunan og description nga Roman. Mauna nga ang Catholic nga Iglesia sa Diyos na imong Roman Catholic. Napunan niyang description, wa naman tayo igong panahon. Padayo na to ni Sunod Domingo po, no? Okay, wa naman tayo igong panahon. Dayon ay kalimot, karong ang launa, basin maka-appeal po ta sa sangka. Og sa tuluman noon sa Catholic Faith Defenders, karong alas 8 sa gabi. Ay mong katingala nga gabinag o ta sa atong tuluman noon. Kay doon na po ay nabago nga setting diri sa istasyon, o nga. Wa pa po ta ka-adjust. Tingali, nakaon-on ako nga. Dili na lang tamo butang o background. Para po nga kanang modritso kita sa atong importante kayo nga pag-aisgutan sa atong pagtuo. So, padayon lang mo sa sunod Domingo, no? Sa pagpaminaw kay daghan patang angay yun matuki sa ato ng nasugdan ni Anto pa. Okay, sa ngala na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, tung obispo, mga kaparian ng atong Santo Papa, hangtod sunod Domingo pohon sa mang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. No ouch ouch, walang happy, no ouch ouch, para pumuti. Walang ouch ouch, the white rose code like white and rose. May kakaibang Gojek na quality para walang side effects na skin irritation o over drying. Gojek na walang happy. Wow wow, ang white rose puti. Oh wow wow, puti walang happy. White rose Gojek whitening soap. Gojek na hinis, Gojek na puti. With regular use. Oh wow wow. White rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. Ang sarap-sarap, nakaka-relax. Bawat igok, gala ay lakas. Yung mix and coffee, kaya ako'y gumamit kaya ng sarap ng tulog. Wala nang problema ko sa pandemya. Simula nung mag-take ako ng mixed and herbal coffee, nawala sa akin yung pag-ahapdi ng sigmura. Lumaan ang aking pakiramdam sa katawan. Mix and